Mayong buntag sa atong tanan mga kaigsunan. Dulay ko na Ginoo nini nga sayo sa kabuntagon nga ang Ginoo naghatag kanato og kusog o kabaskog sa atong mga lawas aron makahimo ta sa pag-anhi sa simbahan aron atong masimba ug madayeg ang atong buhi nga Dios. Ato siyang gipasalamatan yana tungod kay nagaila kita nga kung wala ang grasya tabang sa Ginoo dili gyud ta makaanhi karon labi na kay ulan-ulan. Karon mga panahon na mga kaigsunan lami gyud tulog, higda-higda pa. Pero salamat sa Ginoo tungod kay ang Ginoo naghatag sa ato og kadasi, ang Ginoo naghatag kanato og kapiskay sa ato mga lawas nga bisan sayo pa ani gihapon ta simbahan aron natong daygon og simbahon ang atong buhi nga Dios. Og labaw sa tanan, anita dinhi aron nga mamalandong pud sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga napatay panahon nga makahimo ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo karon nga atong pamalandungan makita nato diha sa Juan kapitulo 13 bersikulo 14. Ang pulong sa Ginoo nagingon, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, Jesus Christ command to love one another. Ang atong Ginoong Kristo nagsugo sa paghigugmaay sa usag-usa. So before ta mo padayon ngadto sa unahan sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong duolon ang atong buhi nga Dios pinaagi sa mga pag-ampo. Dalaygon o gamahanan nga Dios nga ini nga kabuntagon aniya kami Ginoo nagaduol kanimo nangamuyo. Nga samtang kami Ginoo mamalandong sa imong mga pulong, ibubo Ginoo ang imong grasya, ang imong kaluoy sa matag usa kanamo. Ablihi Ginoong Dios ang among mga pagpanabot, andama ang among mga kasing-kasing, ug ang imong mga pulong Ginoo nga among madungog karon nga buntag, imo kining itisok Ginoo sa matag usa namo ka makasing-kasing. Tuguti Ginoo nga ang imong mga pulong padayon magagiya, magatudlo kanamo Ginoo diha sa pagkinabuhi nga subay sa imong mga pulong o Dios nga imong gitudlo kanamo. Lord, bisan pa man ining imong ubos nga ulipon nga nagabarog dinis taliwala sa imong makaanakan, nangamuyo ko Ginoo, ibubo usab ang grasya panalangin gikan kanimo, ang kaalam nga gikan kanimo Ginoo. Nga dili ko magapanlitok sa mga pulong sa akong kaugalingon nga paningkamot o pagbuot, apan Lord, tuguti nga ang balang Espiritu magagahom sa baba sa imong ubos nga ulipon. Nga magapanulti ko Ginoo sa pulong, nga dili sa akong kaugalingon apan nagagikan gayud kanimo Dios. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton. Gamit ako karon Ginoo kabuntagon. Ingon nga imong instrumento lamang o Dios. Ginoo mamuhat ka sa imong ubos nga ulipon. Salamat o Dios sa imong pagabuhaton. Kini nga ako mga pag-ampo ug mga paghangyo sa pangalan ni Kristo Jesus nga mong Ginoo manluluwas. Amen. Salamat sa Ginoo nini nga kabuntagon sa mga pulong niya nga atong gibasa nga ato karong pamalandungan. Series nato karon mga kaigsunan nagisgot kabahin sa gugma. Ya tumiyaging Domingo giisgutan nato ang gugma sa Ginoo nga ni kanato. Nga ang gugma sa Ginoo wala nag-agad kung ikaw o ako maayo o buutan apan bisan nga makasasala pa kita si Kristo na higugma gid sa atoa. Tungod kay gusto sa Ginoo nga ikaw ako iyang luwason gikan sa makuyaw nga kalaglagan nga nagpaabot sa mga tao nga walay relasyon diha sa Ginoo. Mao na nga tungod sa iyang dapong gugma, gipadala niya ang atong Ginoong Hesukristo nga nis kalibutan aron nga tugso niya ang imong sala, ang akong sala, ang sala sa tanang mga tao nga motuo diha sa iya. Mao na siya mga kaigsunan ng atong gihisgutan atong miaging Domingo. Na karon ato na pong hisgutan ang sugo sa Ginoo sa paghigugma so sa usa. Humana nga atong gihisgutan ang paghigugma sa Dios nga kanato. Karon human nga gihigugma kita sa Ginoo, ang Ginoo nagsugo sa atoa nga kinahanglan maghigugmay kita sa usag-usa. Sumala pa siyang giingon sa John chapter 13 verse 14 nga atong gibasa. Ingon siya dinhi, "In new commandment I give to you,
that you love one another as I have loved you, you must also love one another. Gisugo gyud ta sa Ginoo sa paghigugma ngadto sa usa. Dili day igo nga mga lagat ta sa Ginoo, dili day igo nga mutuo ta sa Ginoo, kundi ang Ginoo nagsugo kanato nga kinahanglan magbatunta og gugma sa usag usa. On the night before he died, one of the things uppermost in his mind was the need of all his disciples to love one another. And he did not merely request or advise them to do so, he issued a command. This command he gave 3 times. Ato makita din sa gabi sa wala pa siya mamatay, usa sa mga butang nga labaw sa tanan sa iyang hunahuna mao ang panginahanglan sa tanan niyang mga disipulo nga maghigugmaay sa usag usa ug wala lamang siya maghangyo og naghatag kanila sa pagbuhat sa ingon siya nagpagawas og usa ka sugo, kini nga sugo iyang gihatag sa tulo ka higayon nga gibalik-balik sa Ginoo ang iyang sugo kabahin sa paghinigugmaay. Makita nato ni sa John chapter 15 verse 12 nga nag-ingon, this is my command, that you love one another as I have loved you. Ingon ang Ginoo, mao ni ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. So ang sugo sa Ginoo sa paghigugma, kanang gugma nga pareha sa iyang paghigugma. Ang Ginoo nato, nagsakripisyo siya siyang kaugalingon tungod kay gimahal kaniya pag-ayo. So kung imong tanawon sa katapusan sa iyang giingon diya sa John chapter 15 verse 12, matod pa niya, ang gugma kuno nga iyang gisugo nga atong gugma ngadto sa atong isig katao, matod pa sa atong Ginoong Kristo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Niya giotro po na niya sa John chapter 15 verse 17. Ingon siya, these things I command you, that you love one another. Kini mao ang akong sugo kaninyo, paghigugmaay kamo. Tulo ka higayon nga gibalik-balik sa Ginoo ang pag-ingon, paghigugmaay kamo. Buti pasabot, pagbalikon gani sa Ginoo tulo ka higayon ang usa ka pulong o usa ka sugo, buti pasabot nga ipatuman gyud na siya mga kaigsunan. Mao na nga kita nga mga magtotoo, kita nga mga Kristohanon, gimanduan ta, gisugo ta sa Ginoo nga kinahanglan magbaton ta og gugma sa usag usa. Amen. Matod pa sa Romans chapter 13 verse 8, ingon siya, do not owe anyone anything except to love one another, for he who loves others has fulfilled the law. Ingon siya, ayaw pagapo sa utang, gawa sa paghigugmaay sa usag usa. Ang naghigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang usa ka magtotoo, magbaton og paghigugma sa iyang isig katao, labi na sa iyang isig ka magtotoo, ingon ang pulong sa Ginoo, nakatuban ka sa balaod sa Ginoo. Subuti pasabot ang gugma mga kaigsunan, importante kay na sa kinabuhi sa mga magtotoo diha sa Ginoo. Dindugang pa Juan kapitulo 13 bersikulo 35. John chapter 13 verse 35, ingon siya, by this all men will know that you are my disciples if you have loved one another. Matod pa niya, kung magigugmay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Subuti pasabot mga kaigsunan, ang paghigugmaay sa mga magtotoo dapat kini masayran sa uban nga mao na ang atong kinaiya nga mga Kristohanon kanang
paghinigugmaay. Ingon pa siya dinhi, if Christian love one another, this will be evidence to people outside the church. Kung ang Kristohanon kuno maghigugmaay sa usa-usa, mao kini ang mahimong ebidensya ngadto sa mga tao nga gawa sa simbahan. Buti pasabot, kinahanglan ni Kristohanon makita ang paghinigugmaay aron nga makita pud ni sa mga tao nga wala diha sa simbahan aron mapanalanginan ang ilang mga kinabuhi sa ato pong mga kinabuhi. Amen. In 1 John chapter 3 verse 14 yun siya, we know that we have passed from death to life because we love the brethren. He who does not love his brother remains in death. Yun siya din masayod kita nga nakalatas kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi tungod kay gihigugma manato ang atong isig katao. Apan ang wala mahigugma sa iyang isig katao, sa iyang igsuon, napa sa kamatayon. So kini di ang paghigugma makaigsunan, usap pud ni nga timailhan nga ikaw nakalatas nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kay kung dili ta magbaton ug magkat-on sa paghigugma ngadto sa atong isig katao, labi na sa atong isig ka magtotoo, mapamatud-an nato diya sa atong kaugalingon nga wala pa dayta nakalabang sa kamatayon. Ang kamatayon nga gipasabot niya din ni makaigsunan dili kanang literal nga kamatayon. Ang kamatayon nga giyang giiskutan dinhi kanang kamatayon dito sa impierno, kanang kalaglagan nga maabot sa kinabuhi sa katao nga walay pagtuo diha sa Ginoo. Once kang tao nagtuo na diha sa Ginoo, mao nang giingon nakalabang na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Tungod kay sa diha nga ang tao motuo diha sa Ginoo, naa siya kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Og aron pamatud-an o aron mapamatud-an nga kana nga kinabuhi nana sa atoa, kinahanglan makita sa atong kinabuhi nga duna na tay paghinigugmaay. Mao na nga si John ingon siya, mahibaw-an nimo nga ikaw nakalatas na sa kamatayon ngadto sa kinabuhi tungod kay ikaw nagbaton na sa paghigugma ngadto sa imong isig katao. Galacia kapitulo 5 bersikulo 6, matud pa niya dinhi, for in Jesus Christ neither circumcision nor uncircumcision can accomplish anything, but only faith that works through love. Ingon siya dinhi, kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili hinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli, ang mahinungdanon mao nga nagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Basig matingala mo nganong naisgutan man dinha ang pagkatinuli o ang pagkadili tinuli. Sa mga Hudyo manggod mga kaigsunan, kinahanglan ang lalaki tulion. Kay pag dili matuli, hugaw na sila. O giapil na nila sa ilang balaod nga kinahanglan matuli. Kay kung di katulion, hugaw gyud ka sa pananaw sa mga tao. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, matinuli ka man og dili, ang mahinungdanon mao nga nagtuo ka ug nagbuhat ka pinaagi sa gugma. Buti pasabot kung duna tay tinuod nga pagtuo, kinahanglan mapamatud-an kini nga pagtuo pinaagi sa pagbuhat, pinaagi sa gugma. Amen. The same is true of any outward ceremony. This is none which can make a person acceptable to God. God count men righteous and save them through faith alone. And after He saved them, they are to walk by faith and obey Christ's command to love one another. Matod pa niya nini, tinudosap kini sa bisan unsang panggawas nga seremonya. Walay usa nga makahimo sa usa ka tawo nga dawaton sa Dios
giisip sa Dios nga matarong ang mga tao o giluwas sila pinaagi sa pagtuo lamang. O pagkahuman nga luwason niya sila kinahanglan silang maglakaw pinaagi sa pagtuo ug sundon ang sugo ni Kristo nga maghigugmaay sa usag-usa. So dili paigod nga mutura ta diha sa Ginoo, dili ta makabalo mohigugma sa atong isig ka tao. Kinahanglan nagtuo ta kun ang atong pagtuo magbuhat pinaagi sa gugma. So importante kaayo ang gugma mga igsunan. Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 9. Unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 9 ingon siya, "But concerning brotherly love, you have no need of my writing to you, for you yourselves are taught by God to love one another." Ingon siya, dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo. Kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay. Buti pasabot nga ang Kristohanon gitudloan sa Ginoo sa paghigugmaay. Una nga mga Kristohanon, kinahanglan gyud ka magbaton og kasing-kasing nga kabalo mohigugma ngadto sa atong isig ka tawo. Brotherly love is the love believers have for one another. They are all spiritual brother and sister, belong to one heavenly Father, and should be held in accordance with this truth. Ang inigsoon nga paghigugma mao ang gugma sa mga magtotoo. Sa usag-usa, silang tanan espirituhanong mga igsoong lalaki ug babae nga iya sa usa ka langitnong amahan ug kinahanglan maggawi uyon niini nga kamatuoran. Buti pasabot ka na bang kinaiya nato sa matag adlaw? Mao na ang atong ikinabuhi sa matag adlaw sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Sumala pa sa John chapter 13 verse 34 ingon siya, "A new commandment I gave to you, that you love one another as I have loved you. You must also love one another." Ingon siya, na maghatag ako kaninyong bagong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Buti pasabot nga ang gugma gikinahanglan gyud nga buhaton sa mga tao nga adunay pagtuo diha sa Ginoo. In 1 Peter chapter 1 verse 22 ingon siya, "Since you have purified your soul in obeying the truth through the Spirit into a sincere love for the brethren, fervently love one another with a pure heart." Matud pa, karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon. So ang gugma nga gisugo sa Ginoo dili kanang taphaw lang nga gugma. Ang gugma sa Ginoo kanang kinasing-kasing. Ang gugma nga gisugo kanato sa Ginoo kanang kinasing-kasing nga paghigugma. Dili kanang plastic. Dili kanang tigpakaron ingnon lang. Kundi kanang kinasing-kasing. Genuine na paghigugma. Mao kana ang gusto sa Ginoo makaigsunan nga gugma nga mao'y atong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Observe the only way we can be holy and purified. It is by obeying God's truth revealed in the Bible. Kung dili day ta mosunod sa pulong sa Ginoo, dili ta na purified. Dili na hingpit ang atong kinabuhi. The result of this purification is sincere love. Sa diyang mosunod kuno ta sa pulong sa Ginoo, mahimong resulta niya na nga purification o pagkaputli sa atong kinabuhi kanang sincero nga paghigugma. Dili kanang piki, dili kanang pagpakaron ingnon lamang,
nga paghigugma, mga kaigsunan. Sincere love. If there is no love in our hearts for God's people, we may be sure that we have no real purification, no salvation. The kind of love believers should have for one another, sincere, fervent, and pure. Ingon siya din obserbahi ang bugtong paagi nga kita mahimong balaan o maputli kini pinaagi sa pagsunod sa kamatuoran sa Dios nga gipadayag sa Biblia. Ang resulta niini nga putli mao ang sincero nga gugma. Kung walay gugma sa atong mga kasing-kasing alang sa katawhan sa Dios, nakasiguro kita nga wala kitay tinuod nga pagputli, walay kaluwasan ang matang sa gugma nga angay mabatunan sa mga magtutuo alang sa usag-usa, sincero, mainiton, o putli. Mao kana ang gugma nga gitudlo kanato sa Ginoo. Dili day kanang gugmatoy nga giningon sa uban. Ang gugma nga gusto sa Ginoo nga ikinabuhi sa matag magtotoo, kanang gugma nga sincero, gugma nga mainiton, o gugma nga putli. Siguro makapangutan ta, mahimo ba nako na? Ako nagtuo nga mahimo nato. Dili tungod sa atong kaugalingon nga katakos, apan tungod sa tabang o grasya sa Ginoo. Kada man ang Ginoo nga nagsugo sa ato. Kung gisugot ta sa Ginoo, kabalo ko, ang Ginoo mo tabang pud sa atoa nga makahimo ta sa paghigugma ngadto sa atong isip ka tao. Kabalo ko nga ang Ginoo makahimo sa pag-usab sa atong kasing-kasing aron makahimo ta sa paghigugma ngadto sa atong isip ka tao. Usahay dunay mga tawo kanang mga pilisod po ba? Ngayon nga, basta di ko igugmao, di po na ako igugmao. Wala man nagtudlo ang Ginoo ingon ana mga kaigsunan. Ang gitudlo sa Ginoo, kung ikaw sa kamagtuto ni Kristo, kinahanglan higugmao nimo ang imong isip ka tao. Walay kondisyon. Walay gipakita din nga higugmaon lang nimo katong mga maayo nga tao, katong mga buotan nga tao, katong nahigugma sa imo. Basta ang Ginoo nagsugo, higugmao nato ang atong isip ka tao. Amen. Mao na mga kaigsunan, ini nga kabuntagon, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga nagtudlo kanato mga kaigsunan sa paghigugma sa usag-usa. Sumala pa sa atong gitun-an dinhi, kung doon na tayo paghinigugmaay na kinising-kasing, genuine ang atong gugma sa usag-usa, makita sa tagagawas, ug mapanalanginan sila sa atong mga kinabuhi. Mano isa sa mga tumong mga kaigsunan, nga nung kinahanglan nga magigugmaay kita, aron makita sa mga tao na lahi ra gyud ay ang mga Kristohanon. Lahi ra gyud ay ang mga magtutuo ni Kristo. Usahay kasubo natong dako nga naay mga magtutuo nga dili mahimong panalangin ngadto sa uban. Usahay kanang masawayan usahay sa mga dili magtutuo moingon nga nangalagad na sa Ginoo, halos karating simba tuwag simbahan, pero paggawas mao ra gyapon kinaiya. Lisod kay na mga kaigsunan nga klase sa kinabuhi sa Kristohanon. Ang gusto sa Ginoo, once nga ikaw giluwas sa Ginoo, nakadawat ka sa grasya sa Ginoo, nakadawat ka sa gugma sa Ginoo, kinahanglan ka na nga grasya ug kana nga gugma mo daloy gikan sa imo ngadto sa uban. Ang laktod nga pagkasulti kinahanglan mahimot ang sumbanan, mahimot ang modelo, mahimot ang panalangin ngadto sa uban, labi na ngadto sa mga taong wala pa diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo nini nga kabuntagon, salamat sa iyang mga mensahe nga atong nadungog. Ang hinaot ko nga ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadungog karon nga kabuntagon, pabilin ta kining buhi diha sa atong mga kasing-kasing. Kanunay mutudlo kanato diha sa pagkinabuhi nga puno sa gugma, gugma nga genuine, putli nga gugma, kinasing-kasing nga gugma ngadto sa atong isip ka magtotoo. Ug dili lang sa ngadto sa atong isip ka magtotoo, ngadto sa tanang mga tao nga nakapalibot sa ato. Atong duolon ng Ginoo pinagi sa mga pag-ampo. Dalaygon og silimbahon nga Dios, nagpasalamat mi Ginoo sa imong mga mensahe.
nga among nadungog niini nga kabuntagon. Nga akong mga pag-ampo Ginoo, nga padayon nimo Dios nga panalanginan ang imong mga pulong dinhi sa tagsa namo ka makinabuhi. Nga mga pulong nimo nga among nadungog, kini mao imong giya modala kanamo Ginoo sa kinabuhi nga puno sa genuine putli nga paghigugma ngadto sa among isig katao, ngadto sa among isig ka magtotoo. Tabangi kami Ginoo nga dili mi mapildi sa among tawhanod o makasasala namong kinaiya. Kung dili Ginoo ang imong gugma nga imong gipabati kanamo, mausab kini ang gugma Ginoong Dios nga mulihok dinhi sa among matag usa ka mga kinabuhi aron makahimo mi Ginoo sa paghigugma ngadto sa among isig katao ug ngadto usab sa among isig ka magtotoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, ikaw among gipasalamatan ini nga kabuntagon pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo Manlulowas. Amen.